Guys, daghan na gyud kayo rong kaundangon sa ministry. Dili lang sa mga katawhan ng ipangwalihan sa mga magwali o mga pastor, but hasta sa mga pastor o mga alagad nga nagdalas pulong sa Ginoo karong panahona, daghan na gyud nga kaundangon sa ministry. Uga dili lang kay kana, kun dili daghan na gyud nga niundang sa ministry. Daghan na gyud mga pastor nga may biya sa ministry, daghan na gyud mga pastor nga wala nagministry, ug daghan na mga pastor nga na burn out sa ministry. Daghan mga pastor nga karon nagpadayon pero kaundangon na sa ministry. So kani atong sambingay karon alang kini sa mga pastor o sa mga magwali o sa mga Kristohanon nga gigamit sa pag-serve, pag-alagad sa atong nga buhi nga Dios. So nindot kani atong insay karon sa ato ang sambingay guys, kay maghatag kini og kana bang advice, maghatag kini og courage sa mga magwali nato karon, mga pastor, atong mga kauban niya mga pastor o mga assistant sa pastor, mga nag-share sa pulong sa Ginoo, mga gipanggamit sa iglesia, dili lang sa mga pag-share sa pulong sa Ginoo, hasta sa mga kabatan-una nato nga nag-serve sa church, diha sa mga musical instrument, sa mga worship team, kini nga sambingay alang kini kan nato nga gipanggamit diha sa presensya sa Ginoo. So para masabtan nimo ni guys, unta ma-share po nimo nga mao nga sambingay para makadasig buta sa especially sa mga gipanggamit karon sa Ginoo diha sa ministry, sa bisan asa nga party diha sa mga churches nga diha kita gibutang sa Ginoo. So guys, di ta maglangan para masabtan nimo inani ang senaryo sa atong sambingay karon. Welcome dai sa atong sambingay sa Kristohanon. Nga daghan ka mga moral lesson nga makatunan. Kung ikaw karon usa ka Kristohanon nangita ka mga istorya, mga sambingay, kini atong channel puno kini og mga sambingay Bisaya nga maghatag kining moral lesson makatabang sa mga Kristohanon nga mibati og kaluyahon, mibati og kabugaton ug mibati og kaundangon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Para masabtan nimo guys, inani ang atong ang senaryo sa among istorya. Usa ka pastor nakahibalag siya og laing pastor nga malambuon. Ang usa ka pastor nga nakahibalag sa pastor nga malambuon, ang iyang church wala gyud milambo. Sumbiati sa kadiscourage. Usa ka adlaw niya na nag-abot sila. Niyon dayon ning usa ka pastor nga wala milambo ang iyang ministry siya. Pastor, may gudlaman ka kay ang imong ministry milambo gyud. Motong nito ba sa grasya sa Ginoo pastor? Ang Ginoo gyud ang nagbutang nako diha. Ang Ginoo ra gyud bahala. Sabi ni pastor, ang akong ministry ang idalawa ang paglambo ako nakita. Karon pastor, senior citizen ako, sa isinta na ako kapin, pero as what I have observed sa akong pagministry batanon pa ko hangtod karon, nakita gyud nako nga wa gyud paglambo ang ministry nga diin gibutang ko sa Ginoo. Unya unsa ko ri problema sa ako pastor nga nganong inani man wa may paglambo ngono naadog siguro ang problema nako pastor. Unya nakita po nako nga ang mga tigsimbahan po bisan jutay para bagol kayo sila, magsimbahan sila apan mga naapagwa pag kabaguhan sa kinabuhi, napay mga bisyo o kahilayan sa ilang kinabuhi nya. Ang uban po wa man mga bisyo kahilayan pero mga luuran po, mga immature pang mga Kristohanon, mga dili pa makadawat og correction pagbadlon sa pulong sa Ginoo. So samtang naminaw ning usa ka pastor nga malambuon tong iyang simbahan, daghan kayo mga tao. Niyon siya nga pastor, doon kabantay ka ba itong usa ka membro nimo nga babae nga gihingan lang si Elizabeth? Saa ka to si Sister Elizabeth? Wala naman to. Kana ang simbahan akong gidala karon, abi nimo pastor, tuganan tika, magsigil na nagbag-o. Naay daan mawala, napoy bago nga maabot. Pero wala gyud mo lambo, wala gyud mo daghan. So katoy mong nga si Elizabeth, ani simba to siya sa una pastor pero pipila ra pudto ka, wa pudto ka abti og 2 ka tuig nawala ra man pudto. Wala ko kabalog asa na karon pastor. Mutong niyon ang usa ka pastor nga malambuon siya. Kato si Sister Elizabeth pastor, tiknutan to sa imong wali. Unya matag Domingo katong iyang wali nga gitiknot sa matag Domingo nang resimba siya, naa siya igsuon nga usa ka drunkard, usa ka palahubog niyang igsuon. So every time nga mouli siya, iyang siran sa imong gipangwali. Sa isa mo ba? Niyon ang usa ka pastor mo ba? Sa mao pastor, gisiran niya ang iyang usa ka igsuon nga kanang
burumbado o palahubog. Abi ni pastor, niabot sa punto nga katong mga wali nga gitiknot ni Elizabeth, mao toy sa ngadto mo toy gigamit sa Ginoo nga nakapabag-o sa maong igsuon niya. Ug kabalo ka pastor, ug kinsa na maong igsuon ni Elizabeth? Ako kini nga imong nakaatubang karon nga usa na ka pastor. So na-shock ning pastor nga katong nakaingon siya nga dili malambuon. Siya nga, uy, mao ba Brad? Sa pastor, ayaw focus sa imong nakita karon sa imong ministry. Kay ako nga usa ka pastor nga daghan nga gipial sa Ginoo sa kuha, usa ko sa bunga sa imuha. So siguro wala nimo nakita sa imong simbahan kay namahawa ra ang mga tao diha, pero wala ka kabalo nga katong mga namahawa. Gigamit pud sa Ginoo pag-share sa uban, unya usa na kus produkto nga nasiran ug nahimo pug kang alagad sa Ginoo. So pastor, ayaw ka discourage kay ako bunga ko nimo. Kung nakita nimo nga dili malambuon imong simbahan karon, pero akong i-share sa imuha nga tungod kanimo nga gigamit ka sa Ginoo, nasiran pug ko sa akong igsuon nga si Elizabeth, o mao nga ako nahimo pug kong pastor. Salamat sa Ginoo nga naa ka pastor. Busa ayaw ka discourage pa dayon sa ministry kay siguro wala nimo nakita diha sa imong simbahan, pero dire sa laing bahin namunga ka og daghan. So dinila takutob guys atong istorya. Guys, nindot kay nitong topic karon. Alang sa mga pastor, mga magwali karon nga nag-alagad sa iglesia nga din gibutang ka sa Ginoo, ayaw ka discourage sa imong nakita karon sa iglesia. Kung nibati karon ka burn out sa ministry, nga makaingon ka nga murag ka give upon ka, murag ka karang kabiyaon ka sa ministry nga gipil sa Ginoo sa imuha kay pipila lamang mo kabuok, ayaw ka discourage diha. Kauban kong mga pastor, gigamit ta sa Ginoo. Ang tawag sa Ginoo sa tua, whatever situation, mubati man ta kay tawhanon man ta, mubati man normal, tawhanon man ta, mubati man ta ginana, kabugaton o kabun out sa ministry, but keep in mind, Joshua 1:9, ayaw kahadlok, ayaw kaluya kay ako ang Ginoo nga imong Dios, magauban kanimo bisan asa ka. So alang sa mga alagad sa Ginoo nga gigamit for how many years, ya nakita nato nga murag discourage ta kay wala kayo nakita nato nga growth o wala kayo nakita nato nga kanabitang paglambo sa ministry, but ayaw ka discourage diha kay siguro nakayon ka nga daghanang ni agi sa ministry nga daghanang mga tao nga imuhang nawalihan pero nangawala ra, pero wa kakabalo nga katong imong ipangwalihan nga nangawala. Basin og katong matawhanan nawala to sa imong simbahan kay basin gigamit to sa Ginoo pag-share ngadto sa uban ug daghan ang kambunga nga pa nimo masayri karon. Kadto mga tawo nga nangawala, basin sa laing bahin gamit to sila para daghang masiran. Sama sa mga sambingay karon, di ba? Daghan kayong paglambo sa usa ka simbahan, sa pika simbahan. Pero kadto dayong simbahan bunga dayto sa makaingunta nga usa ka simbahan o pastor nga hapit na ma-discourage, hapit na mo give up tungod kay nakita niya nga walay paglambo. Wa siya nakakita sa paglambo tungod kay iyang ipukusan kung unsay naa sa iya. Pero guys, adunay tay wala nato nakita nga ang Dios may nakakita. Adunay dili nato mausab nga ang Dios ang makausab. Adunay makita nato nga diri sa atuang area murag walay growth, pero sa laing bahin dito sa uban nga area ni grow di ay. So wala ka kabalo nga imo dayto mga bunga. So guys, ayaw ka discourage kay basin daghan na kag bunga nga pa nimo masayri nga namunga na day ka. Okay? So ayaw kalimot nga ministry gibutang sa Ginoo sa atua dili gini angay biyaan. Kay ang Dios mo nagpahimutang nato nini. Usa kini ka heavenly appointment nga angay kini nato nga mga alagad niya. God bless guys. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong section. And be sure kung bago pa nga channel, paki-subscribe para update ka sa daghan pa natong mga sambingay. God bless.